Duha ka mga content creators gipasakaan og kaso sa Highway Patrol Group sa Piskalya tungod sa gihimong content nga nagmugna og peligro sa kadalanan sa Subo. Kiniisip pagpakita nga seryoso sila sa paggukod sa mga abusadong content creators. Ni ang report ni Alan Domingo. Niadto lang nakalabayng buwan sa Marso, naukay ang katawhan sa paokyab sa vlogger nga si Snailman. Diin nagkamang-kamang kini sama sa suso o snail sa tunga sa karsada sa lungsod sa Konsolasyon. Diin nabalda ang dagan sa masakinan sulod sa pipila ka gutlo. Content lang di ay kini ug daling nag-viral sa social media nga naabot usab dayon sa mahingtungdang ahinsya sa gamhanan. Atol sa interview sa GMA Integrated News, giangkon ni Brian Imnasi ang dako niyang sayop ug nangayog pasaylo. Samtang sa sunod nga adlaw nihimo sab og content ang usa ka content creator pinaagi sa pagkat-kat niini sa atop sa PUJ ug dito nagsayaw-sayaw. Siya una nang napatawag sa Highway Patrol Group human nalambigit sa kontrobersyal nga stunt nga gihimo sa Trans Central Highway sa Dakbayan Sugbo nga nag-costume og anime nga napatawag og napasaylo sa HPG. Apan ang pagtunga nila sa buhatan sa HPG gihimo usab di ang content. Busa nakahukom ang HPG nga ang tanang mga malambigit sa pag-abuso sa kalsada ilabi na ang mga content creators nga mag-content dili na nila ipatawag og diretsoho na sa pagpasaka og kaso. Si Sanggoko nga after na to gipatawag diri nag-viral hing ang iyang viewers, hindobol, no? So ang uban nakakita may day mo adto sa HPG kay motaas ang ato ang viewers. So karon dili na to ipatawag. Nagpadayon ang cyber monitoring sa HPG sa mga content creators nga naghimo og content sa mga karsada nga gihulagway ni Colonel Wilbert Parilla nga delikado sa mga tao. Gipadayag ni Colonel Parilla, ang regional chief sa HPG7 nga ang pagpasaka nila og kaso sa mga badlongong content creators magsilbing leksyon o kapanaminan sa uban nga seryoso sila sa pagdisiplina sa dili mosunod sa lagda sa trapiko. This is just a warning sa tanan nga we will no longer, as I have said sa una nga mga interview, nga dili na nato ipatawag kutob sa atong makita nga dunay mga violations nga nahimo. So ato ang investigador will just simply conduct investigation and if evidence warrants for a filing of a criminal offense, so atong i-file ang kaso. Wala pa kakuhain silang habig ang mga content creators nga gipasikaan og kaso. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.